si Mayor Jonke Owano sa siyudad sa Mandawi, mao nang iyang guarantee letter sa MAIFIP o Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. Ang guarantee letter, good for 150,000 pesos para sa usa ka pasyente sa University of Cebu Medical Center, UCMed, diya sa siyudad sa Mandawi. Tanawa ra gud ang iyang guarantee letter. Naay logo sa One Mandawi na may political party sa mga Owano, may ilang political movement, may nagdala silang kampanya sa niyaging eleksyon, ug naay logo sa Tingog Party List. Kanang Tingog Party List mo ng party list group ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. Mo na party list group, mo na nakalingkod pagkakurisista karon bisag ikaupat na niyang sunod-sunod nga termino, si Yeda Romualdez. Kasagaran sa makagamit sa MAIFIP ang mga kurisista ra. Pero si Jonke Owano ang iyang asawa, igsuon mang Yeda Romualdez. Uni-unay, ambot pila rin mayor, makapirmag MAIFIP gawas ni Jonke Owano. Ngiligi ka nilang koneksyon ni kanhi House Speaker Martin Romualdez. O kini magmatuod, na bisag di na Speaker si Martin Romualdez mo gibuhaon diya sa House of Representatives. Klaro kayo ha, doon na pagdili na wa na'y guarantee letter sa MAIFIP. Wa na'y politiko mag-apil-apil sa mga ayuda. Tanawa sa kabaga, o sa kapating, sa katig-ah, sa kapaugat kini mga Owano. Sa ilang gihapon pag-insister, kasi ilang gihapon mo perma. Murag ilang kwarta ang gihatag ngadto sa kabus taon nga mga pasyente. Unya, sa iyang kaepal, tanawa ra ko ng letra kung makabasa mo. sa body sa letter, naingon siya nga board member siya, si Jonke Owano. Pagpirma na niya, mayor na siya sa Mandawi. Huwag niya ma-erase ang iyang previous post kay kanhi board member man siya sa 6th District. Sa wa pa mahimong Lone District ang Mandawi. Huwag niya ma-erase ang iyang karaang pwesto pagka-board member. Bisag mayor na siya karon. Meaning, pinasagad na gining ilang mga guarantee letters. Palusot ra gid ni. Ang UCMed ani mo reklamo sa man mo, board member, si board member Jonke ni o si Mayor Jonke ni. Mag-question ba tayo ini para i-reimburse na to. Pero way arang nila. Kay para nila sila tag iyas kwarta, sila mag-vote kasi hatagan anang MAIFIP. Imbis at tinuod yung tabanganan ng mga pasyente mo, diretso lang ato sa Department of Health, karon mo amin na silang Jonke Owano o Ipapuano o na sila maka-avail sa MAIFIP. Ato ba rin pasagdan, hindi makiangayon na patronage politics diya sa siyudad sa Mandawi. Ato ba tugutan ang e-politics, ipal politics diya sa siyudad sa Mandawi. Ang papatuos mga Owano nga ilan ang ayuda, nga ilan ang kwarta, nga buhis para sa mga Mandawanon. Buhis na sa mga Subuanon, buhis na sa mga Pilipinon, nganong ang kunon mang ipapog ni Jonke Owano.